Bay! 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 Oy, bay. Diyan ako, bay. Naamali ka diha, oy. Ano man? Ikaw ba? Ay, nagustuhan ng imo. Abli, na ipag... Ano man, eh? Ay, nagustuhan ng style imong suktong ko ni mo dyan tao. Aw, asa taman di kasukton. Nga mo adto ko sa inyo, magkadiha. Kadaadto na ko, wag yung kadiha. Naragos balay perme, naragos balay perme. Nakas balay permi, kay gadto na ko, putago ka, di ka mo gawas. Ang angas sa kasukton, di sukton, tayo ka sa tao, kay di ta magamasukot sa inyo. O magkadiha. Di lagi, ako lagi gusto lay bay. Ako gusto bay nga. Di ko nimo pakawawan na sukot sa kuutang. Kay mo bayad man ko sunod tuig. Oh, santo pa. Mabita nang gisukotan lang gyud ka sa daghan gyud tao para imo ko bayran. Mawaw man ka na, kada kita na do sukton sa magyud ka. 5 ka tong giutang nimo. 5 ka kilong litson nga baboy. Muli mabitaw to, mo bayad mo. Unya, tag pilang kilo ana, tag 700. Oh. Unya kada adto na ko sa inyo, nang imot sila sa pultahan niya di ka mo gawas. Di dapat ana maghuwat lang yung bayaran ka. Kay ako mubayad man gud ko. Di kay ipakawawan ko nimo tug sukot-sukot, masukot ra ko ginana ra mo suktong ko nimo sa daghang tawar ba. Di pa na maobay. Ako bay basta di ko nimo bayaran. Bisag asa ta ka makitan. Bisag kinsa pa ng mga tao dia sukton tigid ka. Di magsilbi na. Ano reg mauwawan kag maayo tungod wani di man ta ka mawawan kung bayad pili ka ana. Ayaw ginana bay, ayaw ginana bay. Bisag Ako mukuan ko nga nay utang pero ayaw lang ay lagi ko sukot-sukot ta kay na. Ako ra ba mauwaw ra ba yung kuan ng utang. nga mauwaw ka bayre. Kay bisag asa ta ka masugatan bay, bisag na batas birthday bisag unsa sukton tigid ka. Ah. Kadako ang utang mo sa ako. Ano na ako na. 5 ka kilo tag 700 pila. 3,500. Unya imo lang ko likikayan, masuko pag sukton ka sa daghang tao. Unya mo ko sa inyo ang imot sinila sa gawas, di ka mo gawas. Gamay ra maganan 3,500 ba? Eh sa sinsiyo ra man tawo na. Ay ako maghuwat ka. Aw bayre kay gamay ra, di ta ka sukton sa daghang tao, di ka mawawan. Di ang ako lang gud sa mo ba sunod tuig bay kay ang kwarta sunod tuig pa man Sunod tuig pag yun. Matay. Grabe sa nimo mudag utang sinuig mo gyud no. Dugay na sa ganang tuig oy. Imo gina bayran sa bisag mga buwan lang di lang gid taon ka abtag tuig kay hindi ka mauwawan na bay kay asay masugatan ta ka bisag asa lang bay. Sukod gyud ko basta di gyud kong bayad. Kanang style bay, kanang style mo bay, murag away na gusto nimo na bay. Ako mo sukol ra ba kog sumbagay ra ba sa ginanaon ko nimo? Ana. May goy balaod ko magsinumbagay. Nay balaod. Ayaw pag ginana. Bayre. Bayre para di ka mauwaw. Bayre. Kana ra bang pagkawawan bay? Mo pwede ra ba sad ko mo demanda na si mo? Ibo pagkawawan ko nimo sa kuutang. Ay demanda. Ngano mauwaw man ka nga. Di man ka angay angay gyud ka na mauwaw kung di ka mobayad pero kung mobayad lang ka usahay mo ko mapakauwawan ni kag mobayad lang ka. Kana pagpatagam gid na ko sa imo. Mobayad man ko pero sunod tuig pa kay mo. Nang kwarta man ito giagad. Basta karon. Ay lang pag mayo asa magkita sukton gyud ka. Bisag kinsa pa ng tao rin mo ka istorya kay doon gyud ka. Ako kay non ang imo utang. Kay gay kay kag-o. Ginanaon ko nimo. Di ka bayaran. Masamot. Hala ka. Sige, ay ko bayad. Pila ka bay? Di ko mo bayad mo, di ko bayad. Sige, di ay bayad kay. Hala ka. Kita na to sukton ta ka anto kisay mauwaw. Hala ka. Di ko bayad na utang ko. Makitaan ta ka bisag asa. Sukot. Ay bayad kay kada adlaw. Na kay utang ug magkita ta. Sukton ta man gyud ka.